Karon ang problema, kay balaan lagi daw ang simbahan nila, pero ginapakantahan nila og dancing queen o ginahimuan nila og worldly nga klase sa concert. Nahimong controversial ning usa ka performance ni Julian San Jose sa usa ka benefit concert nga gihimo sa Nuestra Señora del Pilar Shrine sa Mamburao Occidental, Mindoro atong October 6, 2024. Atong makita dinhi nga naa gyud gihimo ang concert atubangan mismo sa ginawalihan sa ilang mga pari o atubangan sa ilang ginarespeto kunuhay nga dako kay nga cross sa Ginoong Hesus. Ibabaw pa gyud ni sa altar sa ilang simbahan gihimo ning usa ka concert o gisininaan pa gyud kini ni Julian og usa ka sexy nga klase sa panamit. Og ang worst pa gyud dinhi kay dili pang Ginoo ang gikanta ni Julian, kundili usa ka worldly nga song nga mao ang Dancing Queen. With matching lights pagyud nga nagatuyok-tuyok sa altar nila nga kasagaran makita nato nga ginahimo lang sa gawas nga mga concert nga pangkalibutanhon kaayo. Ang problema dinhi kay ilang mga pari o kining ilang mga CFD sige ugwali, sige banat-banat sa Facebook nga balaan lagi daw ang ilang simbahan ug angayan kuno kining respetuon ug masuko gani sila kung naay magyaga-yaga sa ilahang simbahan. Pero mismo ilang mga pari ra usab ug ang mga miyembro sa ilang simbahan ang wala nagpakita og respeto niini. Kung tinuod nga nagrespeto ka sa imong simbahan o gi-consider nimo nga balaan kini, isip usa ka pari o isip usa ka miyembro pod sa simbahan, dili gyud ka musugot nga ginahimuan og worldly nga concert ang sulod sa simbahan nga mao mismo ang ginawalihan sa ilang pari. Pero kung para nimo dili na balaan, okay lang himuan og ingon ani. Gani dili lang ni kausa nahitabo, kapila na nahimong isyu ni sa simbahan sa mga Catholics nga ginahimong konsertanan, diskuhanan ang sulod mismo sa ilang simbahan at ubangan gihapon mismo sa ilahang altar. Nawtan-aw na to ang biblikal. Sa panahon sa atong Ginoong Hesus, perting sukua sa Ginoo sa dihang nakita niya nga ang atubangan lang gani nga part sa templo gihimo kining palengke sa mga tao. Didto na maligya ang mga tao, didto na naghimog mga butang nga dili related sa pagsimba. Kay para sa Ginoo ang templo o kining usa ka simbahan angay lamang kini sa pag-ampo, pagdaig, pagsimba o mga buluhaton lamang sa Ginoo. So nasuko atong Ginoo, gipanglabay niya ang mga lamisa, samot na ning gihimo nining usa ka concert nga dili lang sulod sa simbahan gihimo nila, kundili atubangan pagyud mismo sa ilahang altar nga dinhi nagalakaw-lakaw ilang mga pari sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Karon gisayaw-sayawan o gikantahan na og mga kalibutanhon nga mga butang, naapagi mga lights, naapagi sininaan nga dili gyud iya sa Ginoo. Dinhi nato makita nga kung iya bagyod ni sa Ginoo o dili. Para sa mga CFD o mga pari nila, dili sila gusto nga yaga-yagaan ilang simbahan kay balaan lagi daw. Pero sila raman pod mismo ang naga-invite sa tao nga mahimong kataw-anan ng ilang practices o yaga-yagaan noon sila. Ang atong dakong pangutana dinhi, nganong nakaako og sugot ang ilang mga kadagkuan sa simbahan ug ang ilang mga pari ug ang ilang mga miyembro nga himuan og ingon ani nga worldly nga klase sa buluhaton sulod mismo sa ilang simbahan nga kahibalo naman unta sila nga dili gyud ni iya sa Ginoo.